welcome to your subject orientation for pre-calculus or Math 4s. Before we start, I would like to introduce myself as I will be your teacher in this subject. Okay, my name is Roslyn Q. Villamor, or you can just call me Mampay. I am a licensed professional teacher. I obtained my bachelor's degree in teaching mathematics in Tagum College on May 2015. Currently, I am pursuing my master's degree also in UM. By the way, if you have questions, you can DM me or message me sa atuang GC. Sa mga gusto mo add sa ako sa FB or Messenger, kindly search my name, Roslyn Villamor. I also have Gmail account, roslyn_villamor@umindanao.edu.ph if ever in the future naamoy kailangan ipasa. I will be available at your service during office hours and consultation time. That would be from 7 a.m. to 4 p.m. on Mondays to Fridays and 9 a.m. to 12 noon on Saturdays. I will not entertain you during Sundays because, Sundays are for family. So let us now move on to our orientation. Okay, let's have first the objective of our orientation, and that is, at the end of the orientation, the following questions must be answered. First, what are the lessons to be tackled in pre-calculus? Second, what are the requirements for this subject? And the last one is, how do students be graded? So as for the first question, which is all about the lessons to be tackled in this subject, the pre-calculus, I have here the list of the main topics that we are going to undertake as well as the subtopics for each of them. Okay, the first main topic that we are going to discuss is the analytic geometry. Under the analytic geometry are the conic sections and systems of nonlinear equations. The second one, we have trigonometry. Under trigonometry are the circular functions, trigonometric identities, inverse trigonometric functions, and polar coordinate system. The last main topic that we are going to discuss will be the series and mathematical induction. This includes mathematical induction and binomial theory. So you may think na murag gamay ra kayo ang topic no sa ato ang or the lessons na ato ang i-discuss sa pre-calculus, but in reality class action packed gud kay ang ato ang subject. But sad to say, for the past 4 batches na akong nahandelan, pinakalayo na mga abtan is trigonometric identities ra gyud. Pero ayaw lang mo kabalaka kay taman sa makaya sa ato ang time i-discuss nato. By the way, sa katong na prior knowledge about the lessons na naa sa pre-calculus, kung napansin ninyo, instead na series and mathematical induction ang sunod sa analytic geometry, gipuli nako siya sa trigonometry. Dili man sa ingon na dili importante ang series and mathematical induction, but mas masugatan man gud ninyo ang trigo. Sa basic calculus na tay trigonometric identities, sa physics na apoy trigo. So giuna nako ang trigo kaysa sa mathematical induction para maabtan gyud nato tong mga importante sila tanan, pero at least maabtan ninyo tong mga topics na masugatan pa ninyo balik inig ka grade 12 ninyo ana. Okay, so mo to ang ato ang mga topic or topics. Ang next nato will be all about the requirements. So, of course, even if online class na ta, naagihapon tayo requirements. First of all will be the big graphing notebook. Since our first topic is analytic geometry, which includes conic sections, expect that we will have lots of graphing to do. So I need you to have big graphing notebook. And since our discussion includes graphing, of course, pag mag-quiz ta, naasay graphing. So instead na magpalit na sad og graphing paper, sa notebook na lang, kaya dapat big graphing notebook ang gamiton. Of course, kung naay notebook, dapat naa jud tay isulat no sa notebook. So
The second requirement will be black and red pen. Nganong black and red pen? Okay, black pen will be used sa tanang sulatunon ninyo. Red pen will be used to label graph. Say for example, points and also to box your final answers sa solutions. I know online atong quizzes and the quizzes on Quiper are multiple choices type, but since math man atong subjects, almost all of our quizzes will require solution. Diha magamit ang big notebook, big graphic notebook, black and red pen. So, if ever you have kuyas and ates or cousins or friends na na-under sa ako, kabalo na sila, unsa ko ka-strict sa instructions, most especially sa red pen. Kung wala naka-box o red pen ang imuhang answer or imuhang final answer, meaning wala kay final answer. So, ang imuhang solution is mamali gyud. So, kailangan og red pen. Papalit mo grade papalit jud mo grade pen sa inyong parents. Dili man kailangan special pens, basta black o red lang ang tinta. Okay? Okay na ng mga tig 5 lang nga ballpen. Okay ra kay na siya sa ako. Okay, next requirement will be whiteboard. Not necessary katong mahalon og dako ha. Pwede ra sa inyong kanang parehagod sa inyong manghod. Unya, pareha kadak sa 1/8 ba na illustration board kanang gamay. Basta kanang dili lang kaayo gamay. Kanang maigo siya kung sulatan og mga answers nga for example kanang equations nga tinag-as ana. So ing ana. So since mag whiteboard man ta, of course kailangan sa ninyo og whiteboard marker. Kung pwede, black lang sad para mas klaro sa camera kay online ba yata no. So kanang expected gyud na nga ang inyong whiteboard iatubang gyud na ninyo sa inyong mga camera. So para mas klaro since whiteboard man black nga ink pod sa whiteboard marker. Kay gamito na to na sila ang whiteboard and whiteboard marker once na mag-synchronous discussion ta. Actually, dili discussion ng mahitabo. Assessment atong buhaton. Mahitabo ni na activity every mahumantaw isa ka lesson. For example, sa conics, the first conics section that we will discuss is circle. Pag mahuman na to og discuss tanan about circle, then mag-schedule kog activity nato which is katong magamit ta og whiteboard. So I will record each activity as one of your performance tasks. So kadto. So kailangan na to og whiteboard and whiteboard marker. Kamo na lay bahala sa eraser, pwede ra man na siya trapo, pwede ra po na siya tissue, kamo na bahala ana. Okay. So last but definitely dapat dili kalimtan na requirement is calculator. Not necessarily the most expensive and the latest model, but kanang calculator na magamit jud ninyo. Tip lang nako in choosing calculator kung ang i-pursue ninyo na course sa college is engineering or architecture or med or any course na naay board exam, much better kung karon pa lang kung makayan na og palit kan nang approved by the Professional Regulation Commission or PRC katong tighatag og board exam no. Based on experience, mas okay na sayo pa lang ma-explore na ninyo ang features and functions sa inyong calculator because calculators have many functions. Daghan kina siyang functions ana. So mas maayo kung ma-explore to ninyo siya para ma-maximize ninyo ang gamit sa inyong calculator. And original calculators are so durable. Lig-on gyud na sila. So say for example no sa akong calculator is Casio. I bought it way back 2007. Hangtod karon going strong paghihapon mi. At that time 800 pesos pa to sa una. Karon medyo mahal naman kadalasan ayos na calculator naa sa mga 1,000 to 1,300 pesos. Yes, mahal siya
Pero imagine katong akong calculator, 13 years na mi and still counting. Mas barato siya sa inyuhang cellphone, di ba? Kay mahal ba yung mga cellphone ron, kapalit ganita. Mas barato siya sa inyuhang cellphone pero mas ligon siya. But again, I'm not requiring you to buy expensive calculator. Just a decent one will do. Tip lang jud tong ako ah. So kadto kay kaysa mo palit ka og kanang mga baratohon unya dali ra maguba, magsige na lang kag palit, di ba? Murag ang barato nga calculator, decent nga calculator ha nga inchik-inchik murag 100 ka pin man siguro. Dili ko sure ha, dili ko sure. O imagine sa 13 years og dili to original nga kalkyo akong gipalit, basig pila na kailisan sa calculator no. And then pag abot og board exam, dili dawaton akong kalkyo. So sayang dili ma-maximize ang gamit. But then again, tip lang tong ako ah. Wala ko nag-require og mahalon nga calculator. Okay? So, that's it for your requirements. Okay, moving on. We have the grading system. Okay. So, since pre-calculus is a specialized subject, lahi ang grading system niya kaysa sa uban. Composed of written works, performance tasks, and quarter examination gihapon. Ang nakalahi lang is ang weight nila. So, for written works, we have 25%. This includes quizzes, assignments. Apilon na ko diritong notebook para 'di ba ang effort ninyo magsulat na ay reward. So 100 points ang notebook since daghan na siya sulod because isa ka quarter gud na nimo siya gamiton and pila ka topic sa isa ka quarter, pila ka discussion sa isa ka quarter. So 100 points na siya, masulod na siya sa written works. Tapos of course, pwede na siya makabira, ang notebook, pwede siya makabira padako or pagamay sa inyuhang grades. 100 points para sa complete and nag-follow og instructions sa notebook. 10 points deduction for every lesson or topic na wala. 30 points deduction for not following instruction. Unsa man ang may instruction? Syempre, big graphing notebook. So kung dili big graphing notebook, kung big notebook or simple nga katong regular graphing notebook lang na siya, wala na ka nag-follow instruction ana. Another, 'di ba, black and red pen lang ang ako ang gi-require sa inyo ha. So as much as possible ang content sa inyong notebook, black ball pen pod ang gamit kay daghan baya mo no unya kanang checkan na ko na sila isa-isa unya kung lahi-lahi man gud og color ang notebook sakit sa mata okay ra tong may mga highlight okay ra na siya malahi ang color sa highlight malahi ang color sa side note but most of the content kanang content gyud niya is dapat black gyud siya class kay ang mata ni ma'am so unsaon na lang sige pa jud tutok og kuan laptop or cellphone kay para sa klase no ana okay. Ang notebook, by the way, class, is ipapasa na ko na siya every end sa atuang quarter. So, first quarter, ipapasa na ko na siya pag day after or during sa exam, ipapasa na ko na siya. Pwede ninyo ipahapit sa inyong mga parents, no? Basta sure lang na naay pangalan ang inyong notebook para dili ko maglibog kung kakinsa ng notebook nang naa sa ako, ana. Okay. Next, we have performance task that is 45%. So, unlike sa ubang subject, 50% ni siya. But sa specialized subject like pre-calculus, kini 45% lang ang atuang performance task. So, diritong whiteboard activities nato and ang ubang performance task is to be announced lang sa kay maguna-una pa kog mga pwede na to'y performance task diri sa online kay online man ta. Okay? Okay, last we have the quarter examination. So, kani siya sa ubang subject, 25% lang ni. But since academic strand man ang STEM and ang major subject ninyo or specialized subject ninyo is pre-calculus, na-include dito ang
ang pre-calculus, dako-dako ang atong quarter examination. We have 30%. So, mao na siya ang grading system nato. Okay, next we have other important matters. So, ang first, we have attendance. Attendance is to be checked in both Quipper, the time you logged in, and in Zoom for synchronous discussion. For Quipper, again, dili mo kailangan everyday mag-log in. So, siguro once a week is enough. But sa ako ang klase, um, next Monday diha na kita magsugod no. So next Monday maghatag nako og first lesson. But ang ako ang ginahatag is weekly lesson nato. So i-base nako ni siya sa katong learning plan nako last year na for first week unsa ang nakaya sa ako ang students. Unsay nakaya na mog discuss. So Monday ang akong mahatag na lesson sa inyo ha, katong study guide and also maghatag pod kog video because again, kailangan man ta og video no kay demo for the solutions and everything. So, ang ihatag nako sa inyo is good for 1 week. Okay? The next week ana, sugod pagka next week ana, every schedulean ta mo para dili mo everyday mag-check, every Tuesday maghatag ko og new topic. Okay, again, kanang ipanghatag nako sa inyo nga study guide is good for 1 week. So again, dili mo kailangan mag-login or dili mo kailangan mag-online permente, mag-login permente sa Quipper. For my subject, once a week, okay na siya. Okay? Sa Zoom pod, sa synchronous discussion, dili na siguro ko mag-synchronous discussion because again, I will be giving you own videos. Meaning, ako gyud ang nasa sulod sa video, no? So, ako gyud ang nag-discuss sa inyo ha sa video kay lisod para sa ako dili kay na ako bet ang synchronous discussion pag abot sa math labaw na 50 mo kabuok or pila ba to pila ang stem pila gani ang stem y oy kalimot ko basta daghan so gwapo man gud tong video class kay ngano ug namoy wala na sabtan kanang murabag nalimtan ninyo kanang nag-answer mo niya nalimtan ninyo pwede ninyo siya i-replay. Pwede ninyo tanawon balik ang video. Ana. And aside sa ako ang video, mag-try kog pangita og lahi pa nga video para namoy kapilian. For example, namoy nalibugan day sa ako kanang wala kay mo kasabot didto, tan-aw mo atong isa. Ana. Or kung dili pod ninyo betong isa, tan-aw mo sa ako ana, no? So, again, ang attendance nato sa synchronous discussion, kung dili ko mag-synchronous discussion activity man, katong ingon ako kaganina nga, katong whiteboard, of course, kailangan ninyo ang attendance dito. Kay activity man to siya. Performance task man to. Kailangan og attendance, kailangan og score. So, kailangan gyud nga naa mo ato. Again, dili man na siya permente. So, at least kana nga time, dapat online gyud mo ana. So, kana. Next, we have lectures. So, all study guides, including video URLs, will be sent in Quipper. So, katong ato ang gingon ako nga online classroom, no? Ang Quipper. So, students must find time to read and comprehend all the study guides since all quizzes, performance tasks, and examinations will be based from them. Based lang ha, dili kay mao gyud akong ipanghatag sa inyo ha. Because again, daghang pwede ikahatag nga problem sa inyo. Say for example sa circle, mangita og standard equation sa circle. Daghan kay kung pwede mahatag sa inyo nga problem ana. So i-based lang nako kung unsa ang ako ang nahatag sa inyo ha. Ana. Okay, next. We have the virtual class or the synchronous discussion. If ever lang mag-conduct og synchronous discussion. Ana no. So virtual class or the synchronous discussion shall be done on Monday since ang atong klase is Monday to Tuesday man or katong Monday to Tuesday. So Mondays lang siya ang virtual class. And then it will approximately take
30 to 40 minutes. Ana, dili siya whole 2 hours kay di ba ang ato ang schedule is tag 2 hours man. So 30 to 40 minutes lang ang ato ang kailangan ana or kana. So during the virtual class, students must strictly adhere to the following. So first, microphone should be turned off during lectures to avoid any kind of distractions while the teacher is explaining. Okay, so kani, ah, naingon naman siguro yun sa inyong advisor, no? Or kung akong advisory, naing na naman tamo ani nga, during meeting, online meeting or virtual class, dapat i-off gid ninyo ang inyong microphones kay basig naka-on na siya, unya ni kalitrag aw-aw inyong ero, no? Nagyaw-yaw ang inyong mama, hoy dong, anong wala pa makanang hugas, ana. So, i-off nato ang microphone para dili ma-distract. Dili lang ikaw ang ma-distract, dili ang teacher ang ma-distract, pati ang imuhang tibuok klase, dili ma-distract, ana. Okay, during oral recitation, if ever the teacher will randomly call students to answer, and this is the only time where their mics will be turned on. If ever dili pod random, I mean kanang gusto ka mo volunteer og answer. Okay, pwede dito sa option sa Zoom na ay raise a hand. Kadto, pwede to siya. And then again, unless nga gitawag ka sa teacher, diha pwede ni unless tawagon ka sa teacher, dili nimo pwede i-on ang imuhang mic. Basta kung tawagon ka ni teacher, diha nimo i-on yung mic, anan lang. Nalibog ko class, sorry God. Okay, next, we have unnecessary comments in the chat box are strictly prohibited. Okay, you know, ma-distract gihapon kay bisan pagulay na dunggan unya sa chat box, pusoy-pusoy ang inyong mga message nya, ang mga message pa jud kay kanang wala sa topic, kanang bay ni kaon na ka, kanang maingana, bay kaila katungkuan bay ba? Bay kuan na bay uy, pildi mi sa ML gabi ana god. So, bay kita katungkuan katong basta kanang mga ang mga chat box strictly prohibited kay ang uban ana katupong makarelate sa inyong topic mo apil na pod wala na naminaw. And then again 30 to 40 minutes lang baya ang virtual class so dapat ma-maximize nato to siya. So please walay unnecessary comments sa chat box. Okay? Next, we have if internet connection is interrupted, students are expected to join the meeting again. For example, nahutdan kag load, pa-load da kadayon. And then balik ka sa klase. For example, na deadbat ka, lowbat imong cellphone. Charge ka dayon pag on nimo balik din ka sa klase. Because again, panagsara kaayo ang ato ang virtual class. So, for example, activity, dapat i-ready na gyud nato no nga fully charged atong cellphone and then naagyud tay data para sa kuan. Anyways, 30 to 40 minutes lang man jud ang ato ang virtual class or katong atong activity. So please i-ready na ninyo daan kay para walay interruption ana no. Okay. Next, we have deadlines. So, online class is more strict in terms of deadlines. Actually, ako strict to po ko sa deadline kay ngano. Samukan ko anang dapat na human nako og check karon pero napay ni apas. Okay. I really hate kanang late bitaw mag-comply kay kana magong mag-deadline manggod ko. For example, schedule manggod ako na o ang STEM X kani nga date dapat nakapasa na sila. Ang STEM Y sa next day na pud na sila. Ang ABM sa next day. Ang unsa pa na dira nga mga kuan, naka-schedule man gud na sila ba. So kung STEM X una nagpasa and then nagsugod na kog check tapos napaday wala nakapasa. Pag check na nakog sugod sa STEM Y diha pa napasa ang STEM X. Kanang libog ba kanang sasaw, di ko ganahag sasaw. So, kung mag-schedule gani og deadline, dapat i-comply gyud ninyo siya sa deadline on or before the deadline. Before mas maayo. Pero mas maayo kung on. Ako kay para matapok gyud sila as in nga magsunod-sunod kay labaw na karon no online man ta. So usually basig sa email na ako siya ipapasa. Samok man gud nang hala nagsunod-sunod na ang STEM X unya na inisingit nga STEM Y unya na po ni di ba libog class
Dili lang baya isa or duha ang ako ang ginahandelan, no? So, ana, mura pud gud nagkamo. Dili lang baya isa or duha ang inyong subject, no? Murag malibog pud ta og magsagol-sagol na gid sila. So, ing ana. So, kung naay deadline nga giset sa teacher, as much as possible, sunda gid ang deadline. Ana ha? Okay. Next, we have students should constantly check their to-do list in the Quipper. Okay, nadire dito ang inyong assignment. Gitudloan naman mo ana sa katong orientation no kung unsaon ninyo pag-check. So, if and only if you happen to not receive an assignment or study guide, asking your classmates is no harm and afterwards verify me about it. So, tahay makadungog ka nga bay kanang humana ka atong gipahimo ni ma'am niya mo na ha narig pahimo si ma'am. Mangutana ka sa imong mga classmates unsa lagi pahimo ni ma'am. And then after masulti nila sa imuha, pwede i-verify nimo sa kuha. Ma'am na daw kay gipahimo ana. Dili mako mamaak dayon, no? Kung mananghid pa lang nga ma'am nay o kung tarong lang pud nga pagkapangutana dili on dayon si mama ano wala makakabala dili pud ko ingana no. So if ever naa kay wala na dawat and then na pansin nimo sa imuhang mga classmates, make sure lang pud nga dili pud kayo late na nimo napansin ha basig inig ka deadline na pud kamo mapansin na. Basig di na jud noon kakapasa. So um make it a habit na mangutana sa imuhang mga classmates kung naa ba sila gipanghimo. Anyway, naman tay group chat, pwede man mo mangutana didto. Bye natay buhatonon karong semana. Bye nay hatag si ma'am karong semana ha. O ana. So, pangutana lang didto gyud. Kana lang gyud. Okay, next we have quizzes. So you will be given quizzes every lesson. You may attempt to answer again the items you got incorrectly, but the first attempt will have the biggest value in your class record. Ako, ang first attempt yun ang ako ang graded. Okay? Kay ang second attempt, third attempt, kabalo naman good mo asa mo na mali. So, ana, sa Kuiper man good, pwede ninyo ilisan, dili pwede ilisan. Pwede man good ninyo, kapila ninyo answeran ang isa ka quiz. Okay? Pero, tanang attempt ninyo is recorded to siya. Pero ang ako ang graded will be your first attempt. Kaya ang first attempt mo gyud na inyong tinuod nga answer. Ana. Ang purpose na lang atong gibalik-balik siya nga pwede ninyo answeran mising kapila is for mastery lang to siya. Nga makaingon mo nga ay tama mali day ni siya mo day ni ang answer day no kay ngani da ay asa mo ko na mali makita nimo kung asa mo na mali ana. So mo to siya gamit. Sa quizzes, I will be giving you quizzes outside Quipper. Maghatag kog link na kanang para sa quizzes and then kato basta outside siya sa lahi pod siya nga website nga ihatag na ako nga quiz. Maghatag og ingana sa inyo ha. Anyway, dili man kay sige quiz ta karon mo na dili ana. So for example, magpa-quiz ko sa Monday karon pa lang moingon ako sa inyo. Sa Monday pag online mo kay nako ihatag nga link mag-quiz mo. Ana, ha? So ani nga time dapat ingani mong orasa online. And then kay para may bala na to kung kinsa tong dili pwede maka-online ana nga time pero maka-online man gid mo ana kay during class hours mo ko maghatag. So maka-online gid mo ana class. So ing ato. Okay. Next, we have the exam. So, since Quipper doesn't have the time-bounded feature per item, meaning kada item, mismo pag pila ka oras ka, di po, mismo pila ka oras. Basta, walay, for example, sa number 1, dapat 5 minutes lang ni Mansiran. Walay ing ana ang Quipper. Okay, pero, time-bounded siya as a whole. So, for example, kani sa first quarter exam, 2 hours. 2 hours lang gid ang exam. Kana pwede ka magdugay sa number 1, dali ra ka sa number 2, pwede ka magdugay sa number 3, dali ra ka sa number 4. Ana, pwede ing ana. Pero dapat tanang exam or tanang item kuan lang gyud na siya, 2 hours lang gyud na nimo siya ansiran. So, students can answer the items how long they want it to be but shall be submitted within the time frame of 2 hours. So, for number 1, misang pila pa na ka-item dira, 2 hours lang gyud na siya ninyo ansiran. Okay? So, if the internet connection is lost or your battery died, mo na kung ingon, the students
already answered items will be auto-save. So, katong mga na-answeran na ninyo, auto-save to sila. Dili na to ninyo mailisan. You cannot change your answer once you already choose and click one. Ana. Okay. If it, kung mahitabo na siya sa inyo ha, nga mo brown out lagkalit, mawala inyong internet, or, oh, kuan lang pod ang inyong teacher. Ingna lang po dayon inyong teacher nga, ma'am, sa katong exam mo ba na wala ang internet or ni brown out rag kalit sa amo ing ana. So, ana, dapat ingnon ninyo dayon inyong teacher as soon as possible. Ana. Okay, next we have uniforms. So students are no longer required to wear their school uniform. So any formal attire, basically the top is accepted because top lang man gyud pud ang makitaan sa camera, no? Dili man ta ingnon, oh tindog daw doy, tan-aw na ko imong whole body kung naka formal attire ba ka. Ana, pwede ra ka nga sa baba ah, nakapantulog, and then sa taas tarong-tarong lang po mga t-shirt ana. Again, bawal ang spaghetti strap, bawal ang tube, bawal ang mga revealing nga dress or tops, bawal ang topless. Of course, bawal ang topless. So formal attire ang nasa taas. Pwede ra t-shirt. Ana. Okay. So last part na, we have the important reminders. First, again, if ever you have kanang account na sa Quipper, use your real name in Quipper, Facebook, and Zoom. And then, again, for Quipper accounts, change your username to format family name underscore first name. So, for example, ako, Roslyn Villamor. Sa format na to, we have Villamor underscore Roslyn. Next, sa Quipper gihapon, upload a clear shot of yourself in your Quipper account. Again, ayaw ng naong ni Naruto, naong ni Luffy, naong ni kinsa na mga kanang isa na naong ni kasi na Lisa, naong ni kanang mga Blackpink, kanang mga K-pop, mga Korean actors. Ayaw nang mga nga naong class ha. Kanang naong gud ninyo, kanang tinuod nga naong, kanang for example, pinakuan ba kanang murag pinatubay to, pina ID picture ana ing ana nga dagway, ayaw nang whole body ha kay gamay ra biya to, di na maklaro inyong naw. So kanang tarong nga picture ang inyuhang i-upload. Okay, so that's it. Thank you and God bless.